Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Kung buot ka, makaayo ka kanako. Si Jesus mitubag, buot ko, mamaayo ka. Mayong adlawng Domingo mga igsoon, adlawng Domingo, adlaw sa atong Ginoo. Karon nga Domingo, ang ika-unom nga Domingo sa tuig sa ordinaryong panahon, atong gihandom ang kalibutanong adlaw alang sa mga masakiton. Ang atong ebanghelyo karon naghulagway kanato sa makatandog nga panagtagbo tali ni Jesus og sa tawo nga sanlahon. Sa walay duha-duha giayon ni Jesus ang sanlahon nga nangayo og kaayuhan. Kung buot ka, makaayo ka kanako. Og si Jesus mitubag, buot ko, mamaayo ka. Hinaot unta nga kining santos nga Eucharistia, maglig-on kanato aron mamahimo gitang epektibong kasangkapan og taytayan sa makaalim nga gugma sa Ginoo. Atong hiusahon ang atong mga tinguha ug ang mga intensyon sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ingon man ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong screen ug lain pa nga mga prayer request ngadto sa sakripisyo sa atong Ginoo dinhi sa santos nga Eucharistia. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa tuang mga sala, aron mandam kita pag sa ulog sa santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan, pasayloan sa tuang mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios, dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing nga matarong og matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon nga magpakatakos kaunta, pagpuyo din ni ka namo, kiniya mo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron. Kung ang usa ka tawo may hubag o butoy, unuka ug mahimo kining sanla, dad-a siya ngadto sa pari nga usa sa mga anak ni Aaron. Nan sanlahon siya ug busa hugaw. Ang pari kinahanglan nga mag-isip kaniya nga hugaw. Ang sakit niya anaa sa iyang ulo. Ang sanlahon kinahanglan magsulob ug gisiun nga saput ug ipadunghay niya ang iyang buhok ug tabunan niya ang ibabaw niyang ngabel ug miingon siya sa kusog nga tingog. Hugaw ako. Hugaw ako.
magpabilin siyang hugaw, samtang anaa pa kaniya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan sa gawas sa kampo. Ang pulong sa Ginoo. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Bulahan ng tawo, kansang kalapasan, gipapas. Kansang sala, gitabunan. Bulahan ng tawo, nga wala pa sanginli, sa Ginoo ug sala. Kansang espiritu, walay kasalanan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Unya giila ko ang akong sala kanimo. Ang akong kalapasan, wala na ko ilimot. Miingon ako, itugan ko ang akong mga sala, ngadto sa Ginoo. Ug imong gikuha ang akong sala. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya, kamong mga matarong. Pagsadya kamong tanang mga matarong. O kasing-kasing. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan. Ug gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngad tataga Korento. Busa, kun mukaon o muinom kamo, o magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo makaangin sa pagpakasala sa mga Hodeo o sa mga dili Hodeo, o sa simbahan sa Dios. Awata ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao, sa tanan kong gibuhat, sa walay paghuna-huna, sa kauglingon kong kaayuhan. Kundili sa kaayuhan sa tanan, aron sila maluwas. Busa, panig-ingon kamo kanako, sama nga nanig-ingon ako kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaha kaninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahoyn nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iya nga panabang. Siya mingon, "Kon buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Jesus kaniya og gihikap niya ang sanlahoyn og miingon, "Buot ko nga mamaayo ka." Diha naayo ang sanlahoyn. Unya, gipalakaw siya ni Jesus o gipahimangnuan sa pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon ninuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayod niyang panugilon og tungod niini, si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw og nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-lain nga dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw mga kaigsuonan, dili pod nato kalimtan nga ato pod nga gisaulog ang World Day for the Sick. Sa ato pa atong inumduman nining misa karon sa ato ang mga pag-ampo ang ato mga kaigsuonan nga mga masakiton. Kaninyo pod nga mga masakiton nga nagsunod kanunay nining ato nga misa sa TV, ato sab nga hinumduman nga ang Ebanghelyo o ang mga lain nga Ebanghelyo kanunay usab nga nagsaysay nga nagaingon nga ang mga masakiton mga pinalangga sa Dios, pinalangga ni Kristo. Kadto lang ugangan nga babay ni Simon nga nagmasakit, iyang giayo. Pagkahapon, daghan kayong mga masakiton nga miadto sa balay sa ugangang babay ni Simon, ang tanan wa gyud mapakyas, iyang giayo. Sa atua sa dron nga Ebanghelyo, ang usa ka sanlahoyn, ang sanlahoyn kaniadto sa panahon ni Kristo, dili baya gyud pwedeng muuban, mukuyog sa kadaghanan na hinumdum mo sa COVID crisis nga way makabisita sa mga sakiton. The same situation. Ang usa ka sanlahoyn gipapuyo sa bukid, dili pwedeng mo kuyog sa kadaghanan tungod sa iyang sakit nga sangla. Kung ugaling pagyod, manaog siya, magda siya og bagtingan, unya magpahibalo nga moingon, "Hugaw ako." Padaplin, bot ipasabot, padaplin kamo, moagi ang usa ka tawo nga hugaw masakitoy. Niining atong Ebanghelyo karon, gisaysay usab nga ang sanlahoyn gidili sa ilang balaod
sa pagduol og usa ka tawo nga maayog lawas, og ang tawo sad nga maayog lawas gidid-an sad sa balaod nila sa paghikap pagduol sa usa ka sanlahon. Sa atong ebanghelyo mingon, ang sanlahon nakigistorya ni Kristo. Si Kristo mihikap sa sanlahon. Mauni ang paghulagway usab unsa kalawom sa kaluoy sa gugma ni Kristo ngadto sa mga masakiton. World Day for the Sick. Mauni nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga ang atong ebanghelyo nagtudlo labi na ngadto sa mga masakiton nga dili gyud kita magpakawala sa paglaom. Dili gyud kita nga totally discouraged tungod sa atoa nga kahimtang. Naa si Kristo, ang atong Dios, ang atong Ginoo, nga kanunay maminaw, nga kanunay mag-uban kanatong mga masakiton. Aduna ko'y iistorya kaninyo, usa ka kasinatian sa usa na nako ka-amigo nga usa ka pari. Nasakit siya og brain tumor. Ug unya about to be operated. Ang mga doktor dinhi sa Cebu gipadala siya ngadto sa Manila sa St. Luke Hospital. Ang iyang tumor very rare nga tungod niini gi-estudyohan una sa mga doktor ang iya nga sakit nga brain tumor. Sa diha nga operahan na ang maong pare, ang mga doktor nga mga experts sa maong hospital miingon ngadto sa pari, Padre, i-appeal sa imong pag-ampo ang success sa atoa unyang operation sa imong brain tumor. Ug unya miingon ang mga doktor ngadto kaniya, Padre, we are just instruments of God. The real healer is God. And then, maunay nabutang sa iyang hunahuna ang pulong sa mga expert nga doktor nga mga surgeon nga mingon, we are just instruments of God. And then, nagampo siya, gitugyan niya ang tanan, o matod pa sa mga doktor, there is possibility na after the operation, maparalyze ka, Father, for 6 months. Pila ra istorya, na human ang operation, gidala siya sa recovery room, gikuyugan siya sa mga doktor kung ma-paralyze ba siya. Ug matod pa niya, gipaisa niyang tiil, gipagunit siya siyang kamot, and then everything is okay, and then milakat ang mga doktor umingon, Padre, our operation is successful. Mga masakiton, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Si Kristo is the real healer. Mauna ang atong ebanghelyo, ang gipangayo
sa sanglahon nga unta maayo siya, not just of his physical nga sakit, maayo siya hasta usab ang iyang espirituhanon nga kinabuhi. Ang ato nga pagkasanglahon dili lang sa lawas hasta sa espirituhanong kinabuhi, maoy ng kinahanglan o conversion. Ang conversion is always in the Lord. Mauni nga miingon ko, dili ta magpakawala sa paglaom. Dili og atong itugyan ang tanan ngadto sa Dios. Daghan kaayog mga instances bisan ang balaan nga kasulatan, bisan ang atong tagsa-tagsa ka mga kasinatian nga muingon, diha sa Dios anaa ang kaayuhan sa tuang tagsa-tagsa ka mga balatian. Mauna, kamo usab nga na minaw nagtambong niining atong TV Mass, dapiton ko usab kamo sa pag-ampo para sa atoang mga masakiton. Ug atong dalhon niining atong kasaulugan sa misa karon nga unta sila mamaayo, katagaan o kaayuhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. O ato kining dalhon, ini ato pong pagsaulog sa World Day for the Sick. Manindog palihog. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa cross, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Para sa toang katilingbanon nga pag-ampo. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga nangandoy sa kaluwasan sa tanang katawan. Sa matag pag-ampo kita muingon, hinlui kami Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na ang mga nangulo niini, nga mahinluan unta kinigikan sa mga sakit sa garbo, kamapahitason og sa pagkaaron ingnon, magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Alang sa atong panggamhanan, nga maluwas unta kinigikan sanla sa korupsyon, nga mikuyanap na sa nagkalaing-laing ahensya sa gobyerno, magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Alang sa tanang miyembro sa gagmayng Kristohanong katilingban, nga batunan unta nila ang mga hiyas ni Jesus sa pagdawat, pag-abi-abi ug pakighiusa sa mga tao nga mibati sa pagsalikway sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Alang sa mga doktor ug nurse, nga sa ilang pag-atiman sa mga masakiton, isipon nila kini nga usa ka higayon ug oportunidad nga mamahimong kabahin sa ministeryo ni Kristo.
Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga niining kalibutanong adlaw sa mga masakiton o World Day of the Sick, ilang mabati ang hikap sa dakong gugma ni Jesus, pinaagi sa pagpangga o pag-atiman sa mga tao nga nagtabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga dawaton og abi-abihon unta sila ni Jesus didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, tabangi kami sa among mga kahuyang o ginlui kami sa among mga kasalanan, pinaagi sa dugo ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahain, makagagahom sa tanan. O Ginoo, maglimpyo o magbag-on ta kanamo kining halad. O gimuwa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot,
nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo, gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit. Santos kad ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, wata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amoa nga obispo o sa tanan nga mga pari. Hinundumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose nga iyang bana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Giyatag nga na kanimong makagagahom nga man. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugo gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan nga daotan. Natagi kami sa kalinaw ning panahona o tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
ipakita ta atong panag-inig sunay. Ang panaglait, panahan kanyo tanan. Peace to all of you. Sa Diyos mananawagan, sa sala sa kalimutan, kaluwi kami. Pero sa Diyos mananawagan, sa sala sa kalimutan, kaluwi kami. Pero sa Diyos mananawagan, sa kalimutan, at ikag-isa ka. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulang katong gidapit sa iya nga bangkite. Ginoo, dilo angay makalawat kanimo, pagmumulong mo lamang ang maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, mao'y naghatag kanamog kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Dapiton ko kamong tanan karon sa pagkuyog kanako sa pagampo alang sa atoang mga kaigsuunan nga mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa cross.
aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos o nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Mga igsoon sa makausapa, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig o sa atong choir, ang Servants of Jesus Choir, sa atong mga lektor diha sa Team San Vicente Ferrer diri sa Sambag 2 o sa akong kaubang madre usab. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga suporta, sa inyong pagduyog kanamo sa pagtambong niining Santos nga misa sa telebisyon. Amo sab nga ipaabot ang among pagbati ngadto sa atong mga kaigsuonan diha sa bilangguan nga nagasunod niining atong misa dinhi sa telebisyon. Sa atong mga kaigsuonang mga masakiton o sa mga donors nga bisan tuod wala nabutang ang inyong ngalan, wala mo ma-acknowledge diha sa inyong screen, rest assured nga sa among communitarian prayers, kamo among gihinumduman sa among mga pag-ampo. Og alang ni atong buot nga moduyog o motabang nining atong kalihukan, ana agihapon sa inyong mga screen ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number. Daghan kaayong salamat. Ang Dios nga dili malabuan sa iyang kamanggihatagon, manalangin kaninyong tanan. Maayong pagpanaw, pagbuhat sa atong mga inadlaw nga mga buluhaton niining si manahuna. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word of spirit is the song of forgiveness, and the song of gentle mercy and peace. This way, Do you ever wonder what keeps them going?
Their life may seem ordinary, a routine. But behind this ordinariness is the love of God that moves them on. It may be tiring sometimes, but it's never boring. Do you know why? It's simply because they believe. They believe that whatever they do, it could bring people back to God. Let us be convinced that this apostolate calls for a superior spirit of sacrifice and deeper piety. Efforts will prove fruitless, and there will be misunderstandings from many sides. You will not have the consolation of seeing its fruits in the present, only at the end of your lives. How many people there are in the world who do not know and love the Lord? Apostles are needed. At the heart of every Pauline lies the confession to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation.